Migawas na sa Philippine Area of Responsibility ang low pressure area doon sa extreme northern Luzon, samtang nahimo ng bagyo ang usa pa ka LPA sa gawa sa PAR. Ulahing nasiplatan ng LPA gawa sa PAR sa gilayong 675 kilometers north-northeast sa Itbayat, Batanes. Ana kini sa gilayong 2,320 kilometers sidlakan sa Eastern Visayas. Hinay kining naglihok padulong sa west-northwest. Posibleng pakusgon sa bagyo ang habagat samtang padayon kining nagaduol sa PAR. Busa, posible ang mga pag-ulan sa dakong bahin sa nasud. Samtang sa Mindanao, base sa datos sa Metro Weather, dakong bahin sa Mindanao ang posibleng ulanon sama sa northern portions sa Zamboanga Peninsula, Caraga, Davao Region ug Sorsogon dala sa localized thunderstorms. Busa pahimangno mga kapuso nga magbantay gihapon sa mga posibleng pagbaha o landslide.